Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan diya, no? O karon diay mag-upload ta og handumanon sa usa ka awit. Taga Ibo, Lapu-Lapu City ang center ani niya. Yang atong magtatampo diay nagda sa ngalan nga Lark. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, og salamat diay ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Og ang nagsunod sa drama nga Israel sa gugma, ako lang na siya i-upload part 4. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Mga ka-DJ, mga ka-listeners. Handumanan sa kaawi. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lark. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. There's no easy way. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Ibo, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Lark. Unsa? Makigbuwag ka na ako? Ko, Nga naman, unsa may saan ako nimo? Lark, ayaw ragod ko binuangig yun, ani. wa man ko magbinuang. Di na ko gusto nga padayonon pa ni. Kaysa tinuod lang. Wa man gyud ko ma-inlove nimo. Abi na kong lahi ka sa mga lalaki. Wa pa sa di kay Ayo. Sa may di maglagot sa imong gibuhat, oy. Niabot gud mo 5 ka buwan, ha? Imagine 5 ka buwan. Yang moingon ra ka nga, wa ka ma-in love niya. Mas may nasultihan ako sa tinuod kaysa mulaom siya nga nami padulngan. Ikaw ba? Ikapila naman na ni mga uyab, boy. Wa magi magdugay ni mga uyab, boy. Naambot eh. Murag wa pagig ko yung nauyunan nga babae. Ha? Murag na ikuwang. Uy, Murag na ako'y gipangita nga wa pa na ako makita sa mga babae nga nagkarelasyon ako. by Lark. Lark! Patawag ka ni Ma'am Ninit. Ganun mo ko no. Now, umibawi. Sa kay pagtuon ka sa opisina ng abot ni mo. Tanti ko na kayo. Lingkod, Salamat, ma'am. dili na lang ti kadugay-dugayon pa. Na ako'y good news nimo. Kunsa man na, ma'am? Ikaw mo yung usa sa napilian isip supervisor. Tinuod, ma'am? Yes. Og base sa imong performance, o yun ko nga ikaw mo'y supervisor. Og nagkasabot na ang tanan nga i-evaluate mo. O gayo ka bala ka. Tudloan ti kas mga trabahoon para mahibaw kang daan. Kana kung andam kang mohatag og oras nako. Sige, ma'am. Way problema na ako. Buhaton ako ang tanan para ako mo'y mapili isip supervisor. Kano sa bata magsugod, ma'am? Good job, Lark. Daan pagid lagi ko nga kaya kaayo nimo. Salamat kay ma'am. Dili lang unta mausik akong pagtudlo nimo, Lark. Good luck sa imong evaluation, ugma. Salamat, ma'am. Congratulations, Lark. Ikaw na gyud ang bagong supervisor. Salamat, ma'am. Dili na ako makabutong dili patungod nimo. Dako kay kog utang kabubuton nimo, ma'am. Salamat kayo. Lark, daghan og nagtan-aw nato. Hugot kaayong imong pagkakos. Oh, sorry. Sorry, ma'am.
Tungod lang ni sa sobra na kong kalipay. Ug wa ko may baon sa untikas pagbayad ini, ma'am. At na ako'y paboritong kananan o nag-crave ko silang pagkaon. O ba nilang ko dito? Okay na ko, anak. Mo ba? Si Ninit masad imo kuyog. Ubay, Murag nagsigi naman na mag-uban-uban anang Ninit sa gawa sa opisina, no? Saan man kung may buti pasabutan na, ha? daghan lagi may hisgutan bahin sa trabaho, bay. Oo. O ganahan ko makiguuban niya. Kay daghan ko makatunan. Mo ba? Dili sama sa ubang mga babae nga akong nakarelasyon nga, wa gitan. Ay, ay. Wa pa'y mga buot. Murag duda naman ko nimo. Baylart, Ha? Ngayon sa man? obserbahe ko nung nimo kaugalingon, bi. Kay murag nakagusto na kaanang ma'am Ninit nimo da. Murag in love na kaana niya. Unsa? Dili na gid mawa sa kung ano ang gisulti ni Bayroy. Ay. Pero may nabantayan ba sa gid ko sa akong kaugalingon? Murag lahi ang akong na-feel karon nga si Ma'am Ninit na ang pirmi na akong kuykuyog. Love na nako siya. Ha? Unsa tong gisulti nimo? I love you. Ay. Oh, kay bawo ko nga wa kay gusto nako. Pero dili ko mahimutan kung dili na ako masulti nimo. Og bisan og dako-dako ta og gap, pero wala na akong ma-feel sa mga panahon nga mag-uban ta. Maura to, ma'am. Bisag gusto na ako nga mauyab ka, pero I love you too. ma'am, Ayaw kong ingna nga pagmam lang gihapon ka na ako karon nga. Uyab na ta. ha? Uyab? Kita na? Yes! Net, duga naman kita. Magminya na ka ta. Sure na kit ka? Oo. Dili ko gusto nga mawa ka pa nako. Love ka etika, Net. Love sad kaayo ti ka. Maong sige. Magpakasal ta. Salamat! Salamat! Salamat ninyo! Net, o man, nakapit ka sa kong mga gipapalit nimo? Uy, hala. O di ay tuod. Nalimot man ko dong, uy. Ah, grabe ha. Bago pa gani ko nanawag nimo, unsay gusto nako ipapalit, nalimot dayon ka? Naamagot ko higihuna-hunaan dong. Unsa man na? Mas importante pa ba na kanako? Mugawas na lang kog balik. Magpalit ko. Ayaw na, ako na lang mo gawas. Bay, harsh na sa kay ka, eh. Di ko ganahan na magtanga-tanga eh. Kontra kay na akong tanga. Ako ba? Simple lang butang. Di mabuhat. Bida. Nakabantay ni ko nimo ba? Nga dali na kay kang muinit imong uba. Dali na kay kang masukuan ng Ninit. Bay, idara na ba yan ang asawa nimo? Usa na sa angay nimo no naon unta. Sabta nas Ninit kay imo nang gipili. Bay. Dong, akong gihire nga akong pag-umangkon nga may moabag-abag na ko sa mga trabahoon. Ilabi na karon nga busy kaayo mi sa opisina. Mayo hinoon. Aron na ay makapahinom-dum nimo kung malimot ka. Kanun sa siya magsugod? Pwede na kang magsugod ron, Ella. Salamat, ante. Nice to meet you, Kuya Lark.
Lark na lang. Ano nang pagkuya? Nice to meet you too. Tuod di ay dong. May lakaw ko sunod si Mana ha. 3 days mi dito sa bagong branch sa among kompanya. Nahibaw naman ka aning bag-o na kong trabaho nga ako man mao ibala nila pirmi kung may mga seminar, diba? Sige. Why problema? Salamat sa pagluto og palihapon ha. Way sa pa yan, Lark. Wa man si ante. Maong ikaw lang una mo akong serbisyohan. Mawawsad ko nga magpahayahay ra ko dinhi unya batanon pa ko. Ligon pa kayo glawas. Maunay na kanindot aning batanon pa kaayo, Lark. DJ Relax. Inubidul ka na ako. Wa ka ba magpangita og batanon, Lark? Alas 4. Usa? Sige na maghimog miladro nila sa pag-umangko pag-isip ng masawa. O bay? Lahi ka ng batanon ba yun? O, Makatagbog yun. Kaya na bang... Ay, nagmahay na mahinoon ko bay? Nagsugo naman kong mahay noon, anong ipakaslan ako sa ninit? O nga, karolan ako nakaila si Ila? Wala gyud Bay- kay amor nako, Lark. O, ninit? Bay, manawag ko pagbalik. Sige na, bay. Ninit, ganin na ka diha? Oh. Og nadungog kaayo na ako nga nagmahay kag ipakaslan pa ko nimo. Sorry. Sorry, Ninit. Mahal man tika, pero ni ila ko maka-feel og thrill og satisfaction sa kama. Ikaw, tiguang naman ka. Dili naman ka makahimo sama sa... Husto na. Husto na. Wa na kay respeto na ko, Lark. Kung mahal pa ko nimo, dili ko nimo pasakitan. Dawat ko nimo kung unsa ko. Sorry. Pero si Ila na ang gusto na kong makauban. Og nagtuo ka nga nakagusto ko nimo, Lark? Ha? Oh. Nisugot ko nga na mahitabo nato. Pero wa ko'y love nimo. Duwa-duwa ra ning ako, Lark. Huwag gabi mo. Wa ko magmahay nga ako ning gibuhat. Kay nakita na ko nga dili ingon anak kabugat imong love sa akong iyaan. Maong sorry, Lark. Pero wa kay mapaabot na ako. Ila? Tungod atong hitabua, naka-question na lang hinoon ko sa akong kaugalingon. Nga, murag ako gyud ang may problema. Og dili ang mga babae nga akong nakarelasyon. Sa pagkakaroon, waon ako musod og relasyon. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Lark nga tagal Ibu Lapu-Lapu City Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nakahan, there's no easy way. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikayen, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaga ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.